Nag-imbestiga na ang task group aron matino kung kinsa ang manubag sa pagkamatay sa tulo ka mga Boy Scouts leaders human nakuryentehan atol sa 2024 Council Scout Jamborette sa Zamboangan City. Sa report sa CDRRMO sa Zamboanga, 12 pa ka mga Boy Scouts ang gitabang nga kauban sa mga namatay kay apil sa nakuryentehan atol sa pag-set up sa ilang tent ug nasangit sa live wire. Gipang tabangan kini og alsa sa mga Scouts Masters nga mga magtudlo ug mga kaubang Boy Scouts ug gidala sa Zamboanga City Medical Center ang mga biktima. Nahitabo mismo ang insidente kagahapon, Disyembre 12, 2024 atol sa unang adlaw sa aktibidad sa usa ka camping site sa abong-abong Pasunangka, Zamboanga City. Dali ang gipahunong ni Mayor John Delipe ang upat ka adlaw untang aktibidad para maimbestigahan ang nahitabo. Full force sa pagtutok sa imbestigasyon ang Zamboanga Police Office o Critical Incident Management Task Group kauban ng mga ahensya sa lokal nga gobyerno. Sa gipagawas nga statement sa Zamboanga City Police Office kagahapon, gisiguro niini ang hingpit ug patas nga imbestigasyon. Tinuon sa mga pulis kung aduna bay lapses ug angay ba nga manubag ang organizers sa panghitabo. Gipasalig sa kapulisan nga hatagan nila og hustisya ang mga namatay. Giila sa kapulisan ang mga namatay nga sila Geoffrey Atilano ug Kevin Emmanuel Igid nga pulos grade 12 students ug parehong mga estudyante sa Zamboanga City High School ug si Alvin Gaspar nga usa sab ka grade 12 student sa Ricudo National High School. Parehas mga outdoors man scout ang mga biktima. Nagpaabot sab og pasubo ang Boy Scout of the Philippines Zamboanga City Council ug ilang mga estudyante sa ilang determinasyon og kaisog nga nagpakita sa tinuod nga imahe sa usa ka Boy Scout. Gibarugan sab niini nga andam silang makigtambayayong sa mga otoridad alang sa bisan unsang imbestigasyon ug pagsuporta sa pamilya sa mga biktima. Gitambungan sa 2,000 ka mga partisipante gikan sa tibuok syudad ang 2024 Council Scout Jamborette. Samtang nagpaabot sab og tabang si City Mayor John Delipe pinaagi sa paghatag og assistant ug suporta sa mga namatay ug naangol atol sa insidente. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe!